Itong Panginoon diyak kaniyak sa Panginoon, ginuudungga ang among pag-ampo. Ginudungga ang among pagampo. Na makaamgo sa simbahan ang iyang mga sakop sa kagutom o kauhaw sa tinapay, sa walay katapusan sa kinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginudungga ang among pagampo. Nga unta natubo kita sa atong pagtuoan, mahina kita kasaligon sa atong gilaungan, ug mahatagan sa kasiguruhan sa mga butang na dili nato makita. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginudungga ang among pagampo. Kakadto natusig sa ilang panahon sa pagpangita sa kasadyang ug kalipay, sa sayop nga pamaagi, makakita sa matuod nga agianan ug tumong sa kinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginudungga ang among pagampo. Nga ang mga masakito na ginikawan sa higpit nga panglawas, makadawat unta sa hinabang nga kaupayan ikan sa ilang balay ug mga higala. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginudungga ang among pagampo. Nga ang mga pag-ampo intensyon ug pagpasalamat ni Auntie Bibi, nga dungkod o gatanan unta o katumanan ug kinilayuyon sa kabubuton sa Ginoo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginudungga ang among pagampo. Nga ang mga nangamatay ilabi na ang kala